Okay, so ang ato ang uluhan ini ato ang gisgutan karon mao ang pinakalabaw nga alagad sa tanan. So doon na mo'y idea no atong paghisgutan. Pinakalabaw nga alagad sa tanan. So atong makita din hinga na atay tulo ka punto, mahinuod ang punto nga atong pagkatun-an mahitungod ning matuod nga pagkahalangdon, no? Usa ka pangulo nga nag-alagad sa tanan. Ang matuod nga paghalangdon gipakita ni o gipaila ni o gipadayag diri kanato nga mahitungod kini sa usa ka pangulo nga nag-alagad sa tanan. So unang punto atong tan-awon mga igsoon giingon dinhi nga mahinungdanon nga pasidaan. Ug ang ikaduha nga punto mao ang babag sa pasidaan. Ug ang ikatulo nga punto mga igsuon ato ning tagsa-tagsaon ron ato lang sa tan-awon. Ang ikatulo niini mao ang katuyuan sa pasidaan. Okay? So atong unahon pagkutlo o atong tuki kining una nining atong pagtulunan atong paghisgutan nining mahitungod sa pagkahalangdon. So ang una mahinungdanon nga pasidaan. Gipasabot nini nga ang kaning pasidaan nga gihatag ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an mao ni ang pasidaan nga mahinungdanon kayo sa iyang misyon dinhi sa kalibutan. Mao ni ang determinasyon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios diha sa pag-alagad ug pagpaubos bisan adunay nakalakip nga pagantos. So nahibalot ang mga igsoon kung unsa ang nasinati, unsay nahitabo ni Ginoong Hesus sa panahon nga dinhi siya sa kalibutan. Ang iyang katuyuan aron ang tanang sala mapasaylo, kita mahugasan, mahinluan ug maangayan kita nga tanan sa atong amahan, pinaagi sa iyang kamatayon. Mao ni gipakita ni Hesus ang dili hinakog nga determinasyon sa pagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Una atong tanaw na Marcos kapitulo 10, 32, atong basahon ngadto 34, nag-ingon dunganan natong basa, og didto sila sa dalan nagtungas paingon sa Jerusalem og si Hesus naguna kanila. Og nahibulong sila. Og ang mga managsunod nga hadlok og sa nalain na usab niya ang napulo og duha, gisugdan niya sila sa pagsugilon mahitungod sa mahitabo kaniya. Siya mingon tanawa, nagtungas kita karon padulong sa Jerusalem ug ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga pangulong pari ug sa mga eskriba. Ug siya hukman nila sa kamatayon ug itugyan ngadto sa mga hintil. Ug siya ilang gibugal-bugalan ug latiguhon ug patyon apan siya mabanhaw man sa tulo ka adlaw. So kining gipadayag ni Ginoong Hesus ngadto sa iyahang mga disipulo o mga tinun-an, wala gini mo santop sa ilahang huna-huna. Tungod kay na-focus sila sa ilahang gitan-aw nila nga sangputanan sa ilang pagsunod ni Ginoong Hesus. Nagtan-aw sila nga ang gipasabot sa maong pasumbingay o sa mga gisulti ni Hesus nga ngadto kanila nagtuo sila nga ang gingharian nga gipasabot ni Ginoong Hesus mo ang gingharian dinhi sa kalibutan. Dinhi gisultian usab ni Hesus ang mga tinun-an makatulo. Mao na ni ay katulo mga igsoon. Kung atong mahinumduman akong gilista diri nga kini siya ikatulo na ni siya nga pahimangno o pahinumdom ni Ginoong Hesus sa iyang dangatan. Ang una atong makita sa Marcos 8:31, wala na lang ako ibutang. Unya ikaduha na Marcos 10:32. So mao na ni siyang ikatulo o katapusan niyang pasidaan sa iyang mga tinun-an sa iyang dangatan, no? Unya mao ni ang iyang giingon nga mahitungod sa kasakit, pag-antos ug kamatayon ug pagbanhaw human sa ikatulo ka adlaw. Atong makita dinhi nga si Jesus naghatag og klaro na gyud kayo nga detalye. Tataw og klaro kayo ang bahin sa iyang umaabot nga kasakit nga siya itugyan ngadto sa pari ug mga eskriba. Pero wala gihapon makasabot ang mga tinun-an ini mga igsoon. Bisan gibalik-balik ni Jesus pagpatinaw mahinungdanong pasidaan. Naglisod ang mga tinun-an sa pagsabot niini. Tungod kay kini sukwahi, lahi kayo sa ilahang panlantaw sa unahan o sa ilang gituhuan nga usa ka politikan hong ginghanayan dinhi sa yuta. Kay og
Ang ilahang pagtuo nga si Ginoong Hesus magtukod o sa kagingarian nila sa yuta, apan ang gisulti ni Ginoong Hesus nga muadto siya dito sa Jerusalem, sakiton, patyon, ilansang sa krus, wala nang ilang paglaom. Mao nang dili nila madawat ang gisulti ni Ginoong Hesus tungod kay wala nila makita ug wala gyud nila masabti kung unsa gayud ang katuyuan sa iyang misyon dinis kalibutan. Ug ang uban gani nangahadlok kay si Ginoong Hesus determinado. Kung ato makita sa bersikulo, si Ginoong Hesus nag-una kanila. So nakita sa mga disipulo nga determinado si Ginoong Hesus sa iyang gisulti. Nga kung unsa man mahitabo niya, dili gid siya angay nga mahadlok. Apan ang mga disipulo nahadlok, pero natural ni nga reaksyon mga igsoon nga usa ka tawo mahadlok gyud sa usa ka butang nga wala nila masabti ug dili nila mapugnan. Bisan kita, no? Makakuha nga ditag mga butang nga tan-aw nato nga mahitabo gyud ug di mapugnan sama nining mga katalagman. Mahadlok gyud ta. Tungod kay dili man ni mahinayon magin mahimo magin ug mahitabo gina siya. So ang pagpadayag ni Hesus sa mahitabo kaniya sa unahan ug ang paglaom human ini mao iyang pagabanhaw. Maunta ni dapat nga tan-awon sa mga disipulo nga bisan pa man mahitabo ang kasakit ang kamatayon diha sa krus apan ang pinakamahinungdanon nga ilang tan-awon ang paglaom nga mao ang pagabanhaw ni Ginoong Hesus sa katapusan. Ug ato makita dinhi ang mahinungdanon sa pasidaan mao nga sila maandam. Mao ni katuyuan ug mahinungdanon sa pasidaan nga sila maandam apan kini lisod nila nga masabtan tungod kay ang ilang tinguha mipatigbabaw labaw pa sa mahinungdanon nga pasidaan ni Ginoong Hesus. Dili gyud nila matugkad, dili nila masabtan tungod kay dili nila madawat. Ato makita dinhi nga si Hesus naghatag og klaro nga mga detalye bahin sa umabot nga kasakit nga siya itugyan ngadto sa mga pari sa eskriba o patyon pinaagi sa paglansang sa krus. Gipadayag na niya tanan. Mao ni mahitabo kanako. So unsa may sunod na hitabo mga igsoon? Nga nagdala nato sa ikaduha nga punto. Ang ikaduha nga punto mao ang babag sa pasidaan. Dunay usa ka butang o dunay mga panghitabo nga nakababag sa maong pasidaan ngadto sa mga disipulo nga dili gayud nila masabtan. Mao ni ang hakog nga determinasyon, mao'y mahimong babag sa mahinungdanong pasidaan sa pagkamatuod nga halangdon ug pagkalabaw diha sa pag-alagad ug pagpaubos. Kaya ang ilang gitan-aw mga igsuon nga kung naana sila sa gingarian ni Ginoong Hesus, mahimo na silang labaw, mahimo na silang dako, mahimo na silang halangdon. Muhala na sila magunahuna diha ug unsay pagpag-alagad. Matod pa sa Marcos 10:35 ngadto sa 45 atong basahon nagingon din na ug miduol kaniya si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo nga nagingon magtutudlo gusto unta namo ang nga imong buhaton kanamo ang bisan unsa nga among pangayoon kanimo. Muposta. Atong tan-aw ni ang pagpangutana ang pagduol nila ni Santiago ug ni Juan nga anak ni Zebedeo nga nagingon magtutudlo gusto namo unta namo nga imong buhaton kanamo ang bisan unsa nga among pangayoon kanimo. Sa pagpangayo lang nila mga igsoon nakita nato nga yano ra gyud kaayo ang ilang pagtan-aw ni Ginoong Hesus. Moingon sila nga gusto unta namo kung bisan unsa ang among pangayoon kanimo pabuhat nila Ginoong Hesus. Siguro ug makita nato niadtong panahon na siguro si Ginoong Hesus di man siguro maguba ang naon sa Ginoo no pero tan-aw nato murag nakaingon siya na unsa naman ni sila no. Sa 36 ningon siya ug siya miingon kanila kay unsa may gusto ninyong buhaton nako kaninyo. Wala siya masuko, wala siya mo balibad, nangutana lamang siya kung unsay gusto. Unya mitubag sila kaniya, itugot nga manglingkod kami ang usa anha sa imong tuo ug ang usa anha sa imong wala. Didto unya sa imong himaya. So nakita na ito mga igsoon nga mauni ang ikatulo nga higayon nagpasidaan na si Ginoong Hesus sa mahitabo niya nga kamatayon. Apa nahimo pagyud sa mga disipulo sa mga tinunan nga niduol ni Ginoong Hesus nga gustong na ipabuhat kaniya nga ang ilang gusto nga mao itugot ni Ginoong Hesus nga sila mulingkod ang usa kanila didto sa iyang tuo ug ang usa didto sa wala. Pila ni kabuok tinunan ni Ginoong Hesus? 12. Si Juan ra si Santiago ni duol ni Ginoong Hesus nagingon nga butang sa wala.
Bisan patinaw ang pasidaan ni Ginoong Hesus, si Santiago ug si Juan, miduol kaniya mihangyo nga palingkuron sila sa iyang tuo ug wala nga kamot kung anaa na siya sing himaya. So tataw kaayo mga igsuon nga ang kaning mga tinun-an niya wala gyud masulod sa ilang una-una kung unsa gyud ang lintunganay o ang tinud-anay nga misyon ni Ginoong Hesus sa pag-anhi dinhi sa kalibutan. O kaha nagsunod lang sila tungod kay nakita nila ang mga milagro gihimo ni Ginoong Hesus. Apan wala gyud mo tuhop silang kasing-kasing sa ilang una-una nga si Ginoong Hesus mao ang Dios. Dini na padayag ang matuod nga motibo ug katuyuan ni Santiago ug ni Juan sa diyang naghangyo sila ni Hesus sa paglingkod sa mga dapit nga taas ug halangdon. Kining maong hangyo may igsoon hibalo ba mo nga mao ni hinungdan nga nakababag sa ilang pagsabot sa pasidaan ni Ginoong Hesus nga mauna ni ay katulo na kong higayon nga isulti niyo ang akong dangatan ako sakiton patyon ug ilansang sa krus. Apan ikatulo ka adlaw mabanhaw. Mao nay wala nila mapamati na. Kay dili sila gusto mamati atong kasakiton, patyon, ilansang sa krus, hanto dinon hasta ang pagabanhaw, di na sila ganahan maminaw. Tungod kay ang ilang una-una, lahi gyud ug supuhay kayo sa katuyuan ni Ginoong Hesus. Kay tungod sa ilang tinguha nga mulingkod sa dungganang lugar sa kiliran ni Ginoong Hesus, kung siya atuan na siyang himaya. Mausab kini ang nagpadayag sa babag sa maong pasidaan uban ang mga tinun-an ni Hesus o sa uban nga mga tinun-an ni Ginoong Hesus tungod kay managsama ang ilang tinguha nga mahimo usab sila nga mga labaw o halangdon. Huna-huna akno ninyo. Nakauna lang si Juan o si Santiago pagduol ni Ginoong Hesus pero ang napulo kabuok nga mga nabilin nga mga tinun-an mao usab diay ang lang huna-huna. Maayo gani kay wa sila magdungan og duol ni Ginoong Hesus. Perting daghan na ibutang sa tuo, perting daghan na ibutang sa wala. Atong tanaw ng hangyo sa usa. Sa Mateo mga igsoon ang inahan ni Juan o ni Santiago mao ni giisulti. Mateo 20 ngadto 23 siningon dinhi unya ang inahan sa mga lalaki anak ni Zebedeo miduol kang Hesus uban ang iyang mga anak. Unsay gibuhat sa inahan? Di mabasa? Okay, sige lang. Miduol ang inahan uban ang iyang mga anak miluhod sa atubangan ni Hesus ug nangayo ug usa ka butang, no? Ug tanaw na to sa Mark sila randuhan ni duol apan dinhi nagpalaban sa inahan. Ang inahan nagyud ni duol nihangyo ni Ginoong Hesus. O siya mingon sa babae, unsa may imong gitinguha? Siya mitubag, isulti nga kining akong duha ka anak maglingkod sa imong gingharian, ang usa ana sa imong tuo ug ang usa anha sa imong wala. Kung atong tutukan maayo mga igsuon kining maong bersikulo, gingon dinhi sa mong babae, isulti nga kining akong duha ka anak maglingkod sa imong gingharian. Ipaproclaim pa ni sa inahan nila nga ang iyang duha ka anak mo'y mulingkod sa tuo. Ipasulti pa niya ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinunan ug sa katawhan nga kining duha mo'y mulingkod sa tuo ug sa wala. Wala pa gyud sila makasabot. Wala gyud sila motubo, no? Iyang gipatin-aw nga ang labing dako nga katungdanan nga ilang gipangayo nga mulingkod sa tuo wala gitagana alang kanila ni atong giandaman nini. So dunay na giandam, no? Giandaman ini og nga siya ingon si Jesus. Nga anak sa tao, mianhi aron sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi ingon nga lukat alang sa daghan. Gipasabot ni Ginoong Hesus nga sila nangandoy nga mulingkod sa tuo o sa mulingkod sa wala, unya na po gusto sang mulingkod. Ningon ni Ginoong Hesus, ang tao, anak sa tao, siya mismo mianhi aron sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi ingon nga lukat alang sa daghan. Wala siya mangandoy og posisyon, wala siya mangandoy og katungdanan, wala siya mangandoy og kahalangdon, ug wala siya mangandoy nga mahimo siyang labaw. Apan ang iyang katuyuan na mahimo siyang alagad niani siya aron pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi alang sa tanan. Sukwahi ang gikpangayo. Kini nagpadayag sa ambisyon sa mga tinun-an busa gihubad ug ipasabot ni Ginoong Hesus ang mahitungod sa pagkapangulo. Dinhi gisulti ni Ginoong Hesus nga ang pagkapangulo kini gikan sa usa nga adunay otoridad. Gikan
sa usa nga adunay otoridad. Gipasabot nini nga ang magtudlo mao ang dunay otoridad nga muutang niini kung unsa ang ilang gusto, no? Sa usa nga adunay otoridad ngadto sa usa nga walay hinakog nga sakripisyo o serbisyo. Gitumong dayon ritso ni Ginoong Hesus mga igsuon nga ihatag ni gikan sa adunay otoridad nga mubutang kanila sa maong pwesto, sa maong lugar, sa maong kahimtang. Nya iya sang gitubag, gibalik niya ito, gipasabot niya nga iyang mahan mo oreg may katungod din nga mubutang. Ningon din siya, iya paging gibalik, sa usa-usab nga walay hinakog nga sakripisyo o serbisyo. Kay nakita ni Ginoong Hesus nga nag-greedy na ang iyahang mga tinun-an, nga gusto na sila mugunit sa usa ka posisyon nga labaw sa uban pa mga tinun-an. Pero pareho silang tanan nga ilang gipangandoy. Kini nga hangyo nagpadayag sa sayop nga pagsabot sa mga tinun-an mahitungod sa gingharian. Nagdahom sila nga ang maong gingharian usa ka politikanhon yutan-on gahom apan ang maong pagdahom sa kuwahi sa kahimtang sa pag-alagad ug sakripisyo nga gitudlo ni Ginoong Hesus. Ang ilang pagtan-aw na sila sa north apan ang gisulti ni Ginoong Hesus nga wala dili sila motuo na sa south, dili gid sila tan-aw nila gibuwag nila so kuwahi ang ilahang pagdahom niini. No? Kini ang wala nila masabti nga nakababag sa minungdanong pasidaan ni Ginoong Hesus. Mao ni nakababag sa iyang pagpasidaan sa mahitabo kaniya ug sa iyang pagbanhaw. Nga giya nagipadayag sa makatulo kay gayon nga mao ang pagpadayag niya sa iyang sa mahitabo sa moabot. Nagpakita usab kini mga igsuon sa kalainan sa kalibutanong ambisyon nga mahimong labaw tali sa gitudlo ni Ginoong Hesus nga pagtulun-an mahitungod sa tinuod nga pagkalangdon nga mao ang pagpaubos ug pag-alagad. Ang ilang gipangandoy nga sila mahimong labaw sa tanan. Ang ilang gipangandoy nga sila mulingkod dito sa katungdanan apan ang gitudlo ni Ginoong Hesus nga kung ikaw ang mahimong labaw kinahanglan ikaw magpaubos ug mahimo kang alagad. Moalagad ka sa tanan. Matod pa sa Marcos 10:38-39 nagingon apan si Hesus mingon kanila, wala ka mo mahibalo sa inyong gipangayo. Gidritso risulti ni Ginoong Hesus, wala mo kahibalo sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga akong giimnan? O sa pagbautismo, sa bautismo nga akong gibautismo, ang gibautismo kanako? Gi-question niya ang iyang mga tinun-an. Apan unsay ilang gitubag? Sa bersikulo 39, nagingon sila, mitubag sila kaniya, makahimo kami. Adali kay nakatubag. Ay, no? Puro magud gusto mo lingkod. Tanawan ang ato ang mga gobyerno ron. Once gani makalingkod, di naging barog. Nanaman sa posisyon. Mao na nga ang ato ang kalibutan ron gubot jud kayo. Wala na ang pagsinabtanay, no? Sa panahon sa kampanya moingon nagkana si Tanpulano duula na kay sayon kay nanduulon. Wala na problema. Ang problema ana lisod pangitaon. Wa tay mahimo. Ang mga pasalig may igsoon sa tao wala gyud dili gyud ta maka salig nining mao mga pasalig tungod kay kani pakyason gyud ta gawa sa pasalig sa Dios. Apan gipakita din ni Ginoong Hesus ang iyang pasalig nga human sa mahitabo niya, human sa kasakit, human sa kamatayon, anaa ang pagkabanhaw. Mao ni naghatag og paglaom kanato. Apan wala nila makita ilang nataligaman. Pagingon niya nga anda ba kamo sa bautismo sa kupang akong paimnan og bautismo sa bautismo nga gibautismo kanako sila mitubag dayon mingon sila makahimo kami. Abti kayo. Og si Jesus mingon kanila, sa kupa nga akong giimnan moinom kamo. Ha? Timan ninyo. Sa kupa nga akong giimnan moinom kamo. Og sa bautismo nga gibautismo kanako bautismuhan kamo. Unsa may gipasabot niini ni Ginoong Hesus? Musinati usab sila niini. Kung unsa man ang giagian ni Ginoong Hesus nga kasakit, musinati usab sila niini. Kay ang pulong sa Dios nagaingon nga dinhi sa kalibutan, in this world there are many tribulations. Pero dili ta angay madlok tungod kay gibuntog na ni Ginoong Hesus ang kalibutan. Muagi gihapon sila niini. Sakto ang ilang tubag. Nga dali kay sila nakatubag nga makahimo kami. No? Gipangutana sila ni Hesus kung makahimo ba sila sa pag-inom sa kupa o pag sa bautismo, sa iyang bautismo nga hapit na niya antoson. Nga nagtumong sa iyang umabot nga pag-antos o kamatayon. So bisan wala sila makasabot sa hingpit gyud
nga sila ay lang pag nga giladmon hingpit nga giladmon sa nalakip nga pagantos, masaligon sila nga mitubag nga ilang mahimo. Bisag wala sila kaybaw, unsa kasakit ang nasinati ni Ginoong Hesus sa dihang gisakit siya gilansang sa krus na namatay. Apan wala gid nila makita ang paglaom. Kini mga igsoon, naghagit ni sa tanang mga Kristohanon, apil na kita nga kinahanglan atong masabtan nga ang dalan sa himaya mao ang pagserbisyo o pagsakripisyo sa kagalingon, dili ang pagpangita sa personal nga ambisyon. Ang malikon, ang dalan sa himaya mao ang pagserbisyo o pagsakripisyo sa kagalingon, dili ang pagpangita sa personal nga ambisyon. Ang mensahe nga wala nila masabti mao na kinsa ang gustong mahimong bantugan, kinahanglan mahimong ulahi ug alagad sa tanan. Mao nay wala nila mahibalo eh. Gusto silang mahimong leader, gusto silang mahimong labaw, apan ang mensahe ni Ginoong Hesus, ang gipasabot ni Ginoong Hesus, kung ikaw gustong mahimong pangulo, kinahanglan ikaw alagad sa tanan. Imong alagaran ang tanan. Dili na mao ang ilang giunaw ang mga igsoon. Kay natural gina sa usa ka tawo, bisan siguro sa ato, no? Gusto tag yun nga mga lagad. Pero kinahanglan nga inig pangalagad nato na atay post. Yo? Ni-serve ko ha? Okay. Okay ba na? Wala man na problema. At least nahibalota nga ni-serve. Pero ang pangutana na, unsa may tumong og tuyo, unsa may motibo, nga nung imong gipakita ang imong trabaho? Sama aning mga tinun-an niya, nga wala gid lang masabti, tungod kay sila nabutaan sa ilang tinguha nga mahimong bantugan. Mao nay desire, natural desire sa tawo mga igsuon nga kung kita gani adunay pagabuhaton, gusto tang dunay mo pasalamat nato. Dili ta ganahan mulihok dias tago tungod kay dili makita sa mga tawo ang atong gihimo. Bisag unsay atong pagabuhaton mga igsuon hinumdumi nga ang Dios dako kay mata. Bisan asa ta makita taniya. O ang pagagantihan sa Dios katong nagbuhat nga wala makita sa tao. Tungod kay kung gusto kita nga gantihan ta, makadawat kita ganti sa pagdaig sa mga tao, wala na tay ganti nga madawat gikan sa Dios. Tungod kay imo nang gipagantihan ang imong gihimo sa pagdaig sa mga tao. Ug para nako mga igsuon, ako pang ipalabi nga magliho ko nga walay makita o walay makakita kaysa daghan ng makita nga ang pagdaig nila mo ay muuna pag-abot diri nako, wala na ko'y madawat nga pagdaig ikan sa Dios. Mao na ang problema nining mga disipulo, no? Na-apply ni sa atong kinabuhi sad. So naa sa Mateo, na-reference din nga verse, nag-ingon din na sa Mateo 16:24, nag-ingon, og si Jesus mingon siya matinuan, kung adunay buot mo sunod kanako kinahanglan, magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an siyang krus ug magsunod kanako. Sa makadagang higayon ato na ning gihisgutan mga igsuon. Kini nagsilbi nga usa ka pahinumdom nga ang pagsunod kang Hesus adunay dakong bili. Dili kasakitan, ana ang kasakitan apan dili kana mao ang kasakitan nga atong tan-awon nga mahimong babaga kita mosunod ni Ginoong Hesus. Nagpasabot kini sa pagkaandam nga ilimod nato atong kaugalingon ug pas-ano nato atong krus ug mosunod ta kaniya. Usay moingon sila nga bugat man ang krus ni Ginoong Hesus gipas-an, dili man gud na mao gipasabot. Ato banga kung unsa ang mga pagtulun-an ni Ginoong Hesus saron, ato masabtan kung unsa ang cross sa atong kinabuhi. Sa Mateo 10:38 nag-ingon usab, ug ang wala mo pas-an sa iyang cross ug wala magsunod kanako, dili takos kanako. Una, ilimod nato, idumili nato atong kaugalingon, mopasan ta sa cross, musunod ta kaniya. Ang sunod nga giingon ni sa basahon ni Mateo ning siya, dili takos. Ang dili mo pas-an sa iyang krus. Napailain. Tuntiwasan. Lucas 14:27 ningon si bisan kinsa nga dili mo pas-an sa iyang krus o mosunod kanako, dili siya mahimo nga akong tinun-an. So daghan kayo, gingon. Atong makita mga igsuon nga dili mahinungdanon nga kita maila, dili kinahangdanon nga atong duna tay ngalan sa atong gihimo apan ang mahinungdanon nga ato nang gihimo alang sa Ginoo.
Sa bisan unsa man maggamay man nga butang o dako. Yano ra kay ilang pagtubag nga makahimo sila nini tungod kay wala sila masayod nga ang matuod nga kahulugan sa kupa mao ang mga pag-antos nga tubangon ni Ginoong Hesus alang sa sala sa katawhan. O ang bautismo nga ibautismo ni Hesus mao ang iyang kamatayon o pagula sa iyang mili nga dugo sa krus alang sa kaluwasan sa tanan. Mao kini ang misyon ni Ginoong Hesus mga igsoon dinhi sa kalibutan. Kung atong makita, panusahay atong mabaliwala. Tungod kay aduna tay laing mga perspective sa atong kinabuhi nga halayo kayo sa perspective sa Ginoo. Tungod kay di ta makauyon, magisgot ang pag-antos, ops, di sa kuana. Pero maayo gani atong kahimtang, Lord, salamat. Pag nanatas ka sakit, Lord, why? Angay batang mangutana sa usa ka Dios nga nasayod sa tanan? Marcos 10:40 nag-ingon nina, apan ang paglingkod dapit sa akong tuo sa akong wala, dili ako ang pagtugot. Kini alang lamang kanila nga gitagan-an niini. So pag-ingon ni Ginoong Hesus nga dili ako ang pagtugot, kun dili alang sa dunay gitagan-an niini. So doon na palain nagtagana. Alang kaninyo o kanako kung asa tayo butang sa Dios. Nasayod kita nga walay tao makahimo o makalahutay sa mong pag-antos. Apan mo sinati, gihapon kita ni anak mga igsuon. Apan kung naa kay Dios sa imong kinabuhi, ang mga pag-antos nga imuhang matilawan o masinati ning kalibutana, dili nato ang nga ikabalaka tungod kay mas labaw pa ang nasinati ni Ginoong Hesus alang kaninyo o kanako. Gibuntog na niya ang kalibutan. Nasayod kita, nining hitabua. Si Jesus nga mao ang paglansang sa krus tungod kay kinibuhat nga iya lamang sa Dios ingon man ang pagbutang sa tuo o sa wala. Dili ni buhat sa tao, dili kabubuton bisan gani si Ginoong Hesus, dili ni ako tungod kay ang kabubuton samahan mo'y mo butang kun asa ka ibutang kaniya. Ang kakulang sa pagsabot sa mga tinun-an sa katuyuan sa pasidaan mo'y hinungdan nga babag sa maong pasidaan apan labaw sa tanan ang kabubuton ug katuyuan samahan mao gayud ang matuman. So unsa may pagtulon-an nato ani mga igsuon? Atong makita dinhi ug atong makatunan nga ang tinuod nga kahalangdon makita diha sa pag-alagad. No? Lain man ang atong konsepto kung kita gani dako na gani tag posisyon, gibutang ka diha sa Ginoo aron imong silbihan ang under nimo. Lahi man na ato ang panlantaw kung kita na gani naa sa labaw, naa sa labaw nga lingkuranan o posisyon, ato mang mandaran lang ng mga tao di hari-harian day nato. Which is dili na mo gipasabot ng Ginoong Hesus. Ato sa makita ang pagkaulipon usa ka tawag sa pagpaubos. Moingon ta nga ulipon, tawag ni sa pagpaubos mga igsuon. Kinahanglan nga atong ipahiangay ang atong kabubuton sa Dios. Tino, tataw o klaro kayo ang tahas sa gingarian sa Dios nga mao ang pagpaubos diha sa pagkaalagad sa tanan. Dili lang sa pag-alagad, pero moingon kag pagkaalagad, individual na. Mahimo kang alagad sa tanan. Mao na siya ang klaro og tahas sa gingarian sa Dios. Kung nato nang i-apply sa itong kinabuhi, ang matuod nga paghalangdon sa gingarian sa Dios, nagagikan sa pag-alagad sa uban o sa pagkahimong andam nga ulipon sa tanan. No? Atong buhaton ang pagsunod sa paningingnan ni Jesus sa pag-alagad nga mahimong maglakip sa pag-antos. Kinahanglan nga atong sabton nga kamahinungdanon sa pag-alagad o pag-antos nga kini nalambigit sa ato ang pagtawag. Nalambigit kini sa atong pagkadisipulo bisan kung ang himaya dili nato makita kana mahitabo na sa ato ang kinabuhi. Kung atong tanaw ng ikatulo nga punto nag-ingon din ang katuyuan sa pasidaan. So mao ni katuyuan sa pasidaan mga igsuon. Gipadayag ang pagkamatuod sa kahulugan sa pagkahalangdon nga mao ang pagkalabaw pinaagi sa pag-alagad ug pagpaubos sama sa gibuhat ni Ginoong Hesus. Ang gibuhat ni Ginoong Hesus mga igsuon, ang iyang pagpasidaan sa mga disipulo, sa iyang mga tinun-an, nga mao ni mahitabo kaniya sakiton siya, ilansang sa krus o magapatyon o gihatag sa mga hintil. Mao ni iyang buhat nga iyang gipakita ang pagkaalagad na o pinaagi sa pagpaubos, bisan pa sa kamatayon wala niya bari-bari alang
kaninyo ug kanako. Gitudloan ni Ginoong Hesus ang iyang mga tinuod kun unsa gayud ang tinuod nga paghalangdon. Dinhi ang giklaro nga para sa iyang mga sumusunod nga ang pagkapangulo nagpasabot og serbisyo. No? Dili ta mahimong kontraktor. Kinahanglan mo serbisyo ta. Kung gibutang ta diha sa Ginoo sa bisan unsa nga posisyon kana gibutang kay dunay katuyuan nga ikaw mo alagad sa uban. Siya nagingon nga bisan kinsa ang gustong mahimong bantugan taliwala kanila kinahanglan mahimong sulugoon sa tanan. Balik kayo. Dinis kalibutan. Kaya ikaw na gani manager, mandar ka lang gimandar. Gibutang ka din ha, tabangi ng mga tao nga under nimo. Kaya wala na sila mahibaw kung unsa ang ilang buhaton. Ikaw mismo ang gibutang kay ikaw nasayod, ikaw ang nahibalo. So tabangi ka ng imuhang mga trabahante o kay imong mga katawhan. Kinahanglan nga mahimong sulugoon sa tanan ug bisan kinsa ang gustong mahimong una, kinahanglan mahimong ulipon sa tanan. Mao kini ang katuyuan sa pasidaan, no? Ang ikatulo nato nga punto, katuyuan sa pasidaan. Marcos 10:41 ngadto 45 atong basahon. Ang 41 nagingon nina, og sa dihang nakadungog nini ang napulo, misugod sila sa pagkasuko batok kang Santiago og kang Juan. So nasuko. No? Kisa may di masuko, nagunoon naman sila. Atong makita ang reaksyon sa uban ng mga disipulo nga sa dihang nakadungog sila sa ipabuhat ni Juan ug Santiago kang Hesus sa pagpalingkod kanila sa mga dapit nga labing taas nga kadungganan. Sunod kaniya o kang Hesus inigabot unya niya sa himaya. Nadunggan ni nila sa mga ubang tinun-an, nya lagmit na suko sila tungod kay nagtinguha usab sila og taas nga mga posisyon nga mahimong prominente sa gingharian ni Hesus. Dinhis kalibutan mao na ilahang gituan. Og sila na mibati nga ang gibuhat sa duha ka tinun-an dili makiangayon. Pareho man sila gunahon na puro sila di makiangayon, no? Puro sila dili makiangayon tungod kay ilang gitinguha mao lamang ilang kaugalingong kaayuhan. Kini nga paghitabo nagsilbi nga usa ka pagbag-o alang ni Hesus sa pagtudlo mahitungod sa tinuod gyud nga paghalangdon. Mao nang dunay gibuhat ni Ginoong Hesus pagtudlo nga nagpatin-aw nga ang kalibutanong pagpangulo mahitungod kini sa pagpatigbabaw sa ilang gahom labaw sa uban. Ang kalibutanon mao ni pamaagi sa tao nga ang kalibutanong pagpangulo pagmando mahitungod kini sa pagpatigbabaw pagpalabaw sa ilang gahom ibabaw sa mga tao, ibabaw sa uban. Apan sukuhi kini kay ang Kristohanong pagpangulo mahitungod kini sa pagserbisyo ug pagpaubos. Kay dili nimo makita kung unsa ang kahimtang sa taas kung dili ka magsugod sa ubos. Ug dili nimo makita ang kahimtang sa imong isig katawo kung dili ka moduol ngadto sa ilang level. Kung magsilang kag tan-aw nila diri sa taas, di gid mo mabati kung unsa ilang mga sentimento. Kaya ang imong gipangita nga ikaw lamang ang daygon, ikaw lamang ang himayaon, pasalamatan, pasidunggan. Dili masukod ang pagkahalangdon sa iya, dili masukod ang pagkahalangdon sa iyang gingarian pinaagi sa gahom. Doon na kay posisyon, na kay gahom, na kay bahandi, katigayunan, ug uban pa, dili na mo isukod sa gingarian, kung dili pinaagi sa pagkaalagad. Kung nahinumdum pa ta sa miagi nga wali nga tungod may tungod sa usa ka dato, hinumdum pa mo, nga miduol kaniya, gingnan siya, unsaon ako pagkabaton og kinabuhing dayon. Ngutana siya ni Ginoong Hesus. Apan unsay gitubag ni Ginoong Hesus, saysayan siya lima ka balaod. Ang iyang gitubag ningon siya, nahimo na ko na gikan pas kong pagkabata. Grabe kayo. Pila edad niya nga pagkabata, basta ningon siya katuig siya iyan na naghimo. Kana bang exaggerated kay nga istorya mga igsoon tungod kay gusto siyang ma-impress si Ginoong Hesus nga iya nang nahimo. Apan hibalo na si Ginoong Hesus sa iyahang kasing-kasing. Gingnan siya, usa lang kabutang kulang nimo. Bligyan na tanan imong katigyonan. Sunod nako. Balik ug sunod ka nako. Kung mo tanawon ang katuyuan at dumang dato nga pun-an ang iyahang pagkahalangdon, pun-an iyahang pagka
dato o adunahan o iyang koneksyon ngadto ni Ginoong Hesus. Kay ngano man miduol man siya, prominente nga tao, miduol mihapa sa tubangan ni Ginoong Hesus. Wala siya maulaw sa mga katawhan tungod kay gitan-aw siya, gihangad siya sa mga tao, apan niduol siya ni Ginoong Hesus, mihapa siya apan ubos sa katuyuan nga alang lamang siyang kaugalingong kaayuhan. Ingon usab ni ana, dili masukod ang kahalangdon sa iyang gingarian pinagi sa gahom, kundi dili pinagi sa pagkaalagad. Kini nga reaksyon nagpasiugda sa kalibutan ng tinguha alang sa gahom o kadungganan nga nagpabilin gihapon taliwala sa mga tinun-an. Ubisan pa sa ato mga igsoon, nagpataliwala ni nato nga atong perspective lahi sa perspective sa Dios nga nagtumong gyud sa atong kaluwasan. Kini nga reaksyon nagpasiugda sa kalibutan ng tinguha alang sa gahom o kadungganan nga nagpabilin gihapon kanila. Lahi ang mga misunod nga pagtulon-an ni Hesus nga nagpasabot kanila. Ang gingon ni Ginoong Hesus, ningon din ang mga pagtulon-an nga ang tinuod nga pagkadako o pagkalabaw sa gingarian sa Dios makaplagan diha sa pag-alagad sa uban, dili sa pagdominar kanila. Noon sa 42, mga igsoon, ningon si Ginoong Hesus din sa 42, versikulo 42, gitawag sila ni Hesus, ngadto kaniya, mingon siya kanila, kamo, gingnan niya, ang mga tinunan, kamo nasayod nga mga giila nga pangulo, ang gila nga pangulo, sa mga hintil, naghari-hari, ibabaw kanila, ug ang ilang mga kadagkuan, nagmando kanila. Mao na akong gipicture nga ang ato ang pagmangalagad, ang atong paghahalangnon dili na mao ang buhaton. Dinhi gipalahi ni Ginoong Hesus mga igsoon nga ang kalibutan nun nga konsepto sa gahom o otoridad sa Kristohanong tinguha sa pag-alagad, kuwahi. Siya nag-ingon nga ang mga magmando sa hintil ug ang ilang kataas nga mga opisyal adunay gahom ibabaw sa mga tao. Palahi ay iyang pagtan-aw, ang iyang gitudlo sa mga sumusunod ni Hesus. Kinahanglan lahi sila. Iyang giklaro nga para sa iyang mga sumusunod. Umagisgo tag sumusunod mga igsoon, dili lang atong iyang mga tinun-an. Kay kita karon isip Kristohanon gitawag tag sumusunod ni Kristo. So kini mensahe dili na ngadtura sa una. Ato gyapon no? Gingon niya dinhi nga bisan kinsa ang gusto mahimong bantugan, taliwala kanila kinahanglan mahimong sulugoon. So kung ikaw labaw na, leader ka, dako ka, hinumdumi nga ang katuyuan ni Ginoong Hesus nga ikaw gibutang diha nga kinahanglan mo alagad ka sa katawhan. Ug bisan kinsa ang gustong mahimong una, kinahanglan nga mahimong ulipon sa tanan. So ay mo pag-una-una kay ulipon mo. Dito. Ang mauna ang pagtulungan ni Ginoong Hesus, kung ikaw gusto kang mauna, magtagad, gusto kang mauna sa imong posisyon, nagpasabot ka na nga gingon niya kinahanglan mahimong ulipon sa tanan. Mao ni pagtulunan mga igsoon nga dili gyud madawat sa mga Parisiyo ug mga Sadusiyo ug sa mga eskriba. Tungod kay lahi ang ilahang pagtan-aw nga kung sila labaw na sila ang maghari-hari sa mga katawhan. Under nila ang ilang mga katawhan. Unya si Jesus naghatag og pinakalabaw nga panig-ingnan niini nga prinsipyo pinaagi sa pag-ingon. Dunay gihatag nga example si Ginoong Hesus atong basahon. Ningon diri nga, bisan ang anak sa tao, mianhi, dili aron alagaran, kundili sa pag-alagad o sa paghatag siyang kinabuhi, ingon nga lukat sa kadaghanan. So layo ra kayo. Kung atong tanawon si Ginoong Hesus mga igsoon, siya ang the greatest servant of all. Wa mo makakita na. Pinakabantugan nga alagad sa tanan. Mao nato ang title. No? Kini nagpalig-on nga ang dalan sa tinuod nga kahalangdon mao ang pagpaubos, sakripisyo o pagserbisyo sa uban. Matod pa sa bersikulo 23 ningon dinhi apan dili kini angay mahitabo kanyo kun dili katong buot nga mahimong dako diha kanyo kinahanglan nga mahimong inyong alagad. Tataw og klaro ang giingon dinha sa bersikulo 24 o 43 nga dili kini angay mahitabo kaninyo giingnan niya iyang mga tinunan ang iyang mga sumusunod nga dili ni mahitabo niyo dili ninyo buhaton dili ni mao ang inyong ang katuyuan ako ninyo kun dili niyo siya pandili angay mahitabo kanyo kun dili kadtong buot nga mahimong dako diha kaninyo kinahanglan nga mahimong alagad sa tanan. So katong duha tumbalikon si Juan ug si Santiago. Gusto silang mahimong leader, gusto silang mahimong labaw. Pero gingon ni Ginoong Hesus din sa 43.
nga dili kini ang mahitabo kanyo kun dili katong buot nga mahimong dako ang gitumong niini si Juan, si Santiago. Diha kaninyo kinahanglan nga mahimong inyong alagad. So ilang gibutang ang ilang kaugalingon isip mga alagad sa uban pang mga disipulo. Ang ilang pagtan-aw nga kumulingkod na sila sa trono o sa ilang posisyon, sila na ang labaw. Tinuod apan ang giingon ni Ginoong Hesus, kung ikaw mahimong labaw, alagad kas tanan. Bisan sa ato karon mga igsoon, ug sultian ta na ikaw diha, ikaw ang pinakalabaw, ikaw ang leader, ikaw ang magmando. Unsa may atong buhaton? Di ba magsigil tag sugo? Abang gingon ni Ginoong Hesus dinhi nga kung ikaw ang maglabaw mahimo kang alagad sa tanan. Alagaran nimo ang tanan. Ang Griego nga pulong alang sa alagad mao ni gitawag mga igsoon og diakonos, no? Diha gikuha nato ang pulong nga deacon. Alagad, nagpasabot sa usa ka alagad sa uban. Kini nga mga pag-alagad dili mahitungod sa kahimtang kundi dili mahitungod sa pag-una, dili kahimtang kundi dili sa pag-una sa mga panginahanglan sa uban. Mao ni mga diakono or deacons, no? Mao ni ang pag-alagad nga pag-una sa mga panginahanglan sa uban. Usa kini ka modelo nga gipakita ni Ginoong Hesus diri kanato. Kay balo mo unsay iyang gipakita nga siya nahimong ubos nga alagad, nga mahimo siyang sulugoon sa tanan. Nahinumdum mo sa paghugas niya sa mga tiil sa mga disipulo. Atong tanaw ng Juan 13:1 ngadto sa 9, pero atong basahon ang 5 versikulo 5 ngadto sa 9 ningon dinhi. Unya naghuwad si Jesus og tubig sa planggana ug misugod siya sa paghugas sa mga tiil sa mga tinun-an ug ang pagpahid nini sa tualya nga iyahang gibakos. Og miduol siya kang Simon Pedro, og si Pedro mingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba nimo ang akong mga tiil? Nangutana siya ngadto ni Ginoong Hesus. Si Jesus mitubag kaniya, ang akong gibuhat dili pa nimo masabtan karon apan makasabot ra unya ikaw niini. Versikulo 8 ningon si Pedro mingon kaniya, dili gayud ako magpahugas kanimo sa akong mga tiil bisan kanus Grabe. Kinigis Pedro. Mura ginisig si Peter. Si Jesus mitubag kaniya, kung dili ikaw magpahugas kanako, wala kay bahin kanako. Nakuyawan si Pedro. Unsay ingon niya sa bersikulo 9, ningon siya, si Simon Pedro mingon kaniya, Ginoo, dili lamang akong mga tiil, kundi dili kip usab ang akong mga kamot, ang akong ulo. Kaligo ako, wala man hinon dire. Pero imong tanahon, gihugasan ng tiil, pahugas siya sa kamot, pahugas siya sa ulo, din naligo na. Anak ni kasiguristas Pedro. Aron mahimong usa ka leader sa gingarian sa Dios, ang usa kinahanglan nga usa ka kaalagad sa tanan. Kini nagpasabot nga unahon ang panginahanglanon sa uban kaysa kaugalingon nga ambisyon. Matod pa sa bersikulo 4 sa Marcos nagingon dinha sa Marcos 10, o katong buot mo hawod kaninyo kinahanglan nga mahimong ulipon sa tanan. So kinsa may magadhaw diha? Ay na mo si gadhaw ha? Bitaw. Buti pasabot nini nga dili mo magpalabi-labi sa inyong mga kaigsuonan. Bisan pag naata sa posisyon, bisag naata sa katungdanan, huna-hunaa nga kanang imong mga kaigsuonan nga imong giatubang gipakamatyan gihapon na ni Ginoong Hesus. Mao na iyang gianhi, apil na sa iyang gianhi dis kalibutan. Ang paghalangdon sa Kristohanong diwa moabot pinaagi sa pagserbisyo ug pagpaubos. Dili tungod sa gahom o otoridad, kini nagpinakasentro nga pagtulunan bahin sa pagpangulo nga sulugoon. Pagpangulo nga sulugoon. Siya pangulo pero siya sulugoon. Mao na'y katuyuan ni Ginoong Hesus. Di nang tinuod nga pagpangulo gipasabot sa pagpaubos o pagkaandam sa pagservisyo sa uban. Kini atong gitun-an mga igsoon mahitungod ni sa ato ang desire o pangandoy nga mahimot ang labaw. Nga sukwahi kay nahitabos kalibutan. Mao na naatanan ang mga korupsyon kay wa takasabot kung unsay katuyuan sa Dios nga gibutang kaniya. No? Romans 13 nag-ingon din nga submit to the government kay gibutang na sa Ginoo, wala lain nagbutang niya na. Apan ang gibutang sa Ginoo mo nagabusar. Apan dunay gyapon katuyuan ang Ginoo niya na. Kay wala gyud magdugay sa ilahang gipanghimo, gi-reveal ra gyud sa Ginoo ang ilahang mga daotang binuhatan.
Doon na gyud consequence mahitabo kung aduna kay buhaton nga dili maayo. Mao ni giingon dinhi nga kinahanglan ang tinuod nga pagkapangulo gipasabot sa pagpaubos ug pagkaandam sa pagserbisyo sa uban. Atong tanawon ang bersikulo 45, ang katapusan bersikulo sa atong pagatun-an. Nagingon din na, kay ang anak sa tao wala mo anhi aron alagaran, kundili aron pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi ingon nga lukat alang sa daghan. Unsay gihatag ni Ginoong Hesus diri kanato? Ang iyang kinabuhi, no? Utangan gani tagos gatos, sakit na kasi buot. Mao ba? Ang iyang kinabuhi mo iyang gihatag diri kanato. Miani siya, no? Kanindot siyang lugar, kanindot siyang posisyon, kanindot silang kahimtang. Nagkauyon silang tulo, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo didto sa manindot malipayon nga gingharian apan miani siya aron pagpakamatay kaninyo ug kanako. Mao na iyang katuyuan, iyang ipakita ang dakong gugma. Gipakita na Ginoong Hesus ang iyang kaugalingon pagkaalagad pinagi sa pag-anhi. Nga dili alagaran kundi sa pag-alagad o paghatag siyang kinabuhi ingon nga lukat alang sa kadaghanan, alang sa tibuok katawhan. Mao ni ang pinakataas nga modelo alang niini. Ug way lain mao kini si Ginoong Hesus mismo kinsa nagpakita nga niini nga prinsipyo pinaagi siyang kinabuhi o sa katapusan pinaagi sa iyang kamatayon nga iyang gihulagway nga usa ka lukat o bayad sa sala nga atong nahimo. Nibati bata ana mo ipangutana. Ato bang nakita o gidawat kung unsa ka bugat o unsa ka sakit o unsa ka pait ang sakripisyo nga gihimo ni Ginoong Hesus alang kanato. Walay makatumbas. Ningon siya, makainom kamo sa kupa nga kung giimnan, mabunyagan usab kamo sa bautismo nga gibautismo diri kanako. Gipasabot niya kitang tanan moagi gihapon ni ana. Apa nagpasalig na siya nga naa siya kanunay dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan. Bisan pag unsang kasakitan o unsang katalagman nga ato ang mahiaguman, hinumdumi nga kamo gipakamatyan ni Ginoong Hesus. Dako og bili ang iyang kamatayon alang kaninyo ug kanako. Kini nagsilbi kini nag-awhag kanila sa pag-una sa mga panginahanglan sa uban kaysa ilang kaugalingon. Ug sa pag-alagad sa uban, diha sa espiritu sa pagpaubos, dili alang sa hinakog nga ganansya. Kini nagsilbi nga pundasyon alang sa Kristohanong pagpangulo, nga nagpakita nga ang pagkahalangdon, makaplagan diha sa pagkaulipon. No? Wala gid gingon din ang pagkahalangdon makaplagan diha sa pagkalabaw, kundi ang pagkaulipon. Ug ang iyang mga sumusunod kinahanglan nga musundog sa iyang panag-ingnan pinaagi sa pagsakripisyo alang sa kayuhan sa uban. Kinsa man nagibtumong dinhi ni Ginoong Hesus nga mga sumusunod. Sa atong panahon karon ni ata dinhi mga igsoon tungod kay kita mga Kristohanon ang gipasabot na giset aside ta tungod alang sa iyang buhat ug ang kita ang iyang mga sumusunod. Ug tataw kayo og klaro ang iyang gustong mahitabo ug iyang gustong ipabuhat nga kita dili magpalabi-labi sa uban o kita gustong mahimo ganitang labaw ug halangdon o labaw dako sa tanan atong alagaran ang pinakaubos nga tawo atong igsoon. Si Jesus nagtudlo nga dili mo dominar sa uban. Ang mga leader kinahanglan mo alagad kanila ug ang iyang kaugalingong kinabuhi mismo mo'y usa ka panag-ingnan niini nga prinsipyo. Ang kinabuhi ni Ginoong Hesus mao'y panag-ingnan niini nga prinsipyo. Gipakita ni Hesus maigsoon ang iyang kaugalingong pagkaalagad pinagi sa pag-ani o paghatag siyang kinabuhi ingon nga lukat alang sa kadaghanan ug kapasayloan sa sala. Siya nag-ingon nga ang anak sa tawo mo biyanhi aron pag-alagad dili aron alagaran. O ang kini nga serbisyo gipakita pinaagi sa iyang katapusang sakripisyo didto sa krus. Sa paglansang niya sa krus, sa iyang gidawat nga kamatayon, nga unta kita ang angay ilansang tungod kay kita ang nakasala. Ang paghatag sa iyang kinabuhi ingon lukat alang sa daghan, nagpasabot nga ang iyang kamatayon mao ang bili. Mao ni gibayad. Aron mahigawas ang mga tao gikan sa pagkaulipon sa sala kitang tanan.
Makalingkawas ta sa pagkaulipon sa sala. Kini nga buhat sa pag-alagad mao ang katapusang buhat sa gugma ug ang pundasyon sa ebanghelyo. Mao ni foundation sa ebanghelyo. Mao ni ang maayong balita. Mao ni ang kinabuhin dayon. Mao ni ang pundasyon sa ebanghelyo tungod kay kini naghimo sa kaluwasan nga posible alang kaninyo ug kanako. Nahimong posible ang kaluwasan tungod sa kamatayon ni Ginoong Hesus dito sa krus. Nahimong posible alang sa magtotoo ang kaluwasan tungod sa iyang gihimo nga pagpaubos. Kini mao bersikulo mga igsoon usa ka direkta nga modelo kung giunsa pagkinabuhi sa mga Kristohanon. Mao ni iyang gihatag kanato aron atong mapanaminan atong mga panag-ingnan nga mao ni atong buhaton. Mahimo kini nga sumbanan sa pagbago sa konsepto sa pagpangulo. Di nagtudlo nga ang tinuod nga otoridad dili makita sa dominasyon o pagdominar sa mga tao kundi sa mapaobsanon nga pag-alagad o pagserbisyo. Ang mga leader ug ang tanang magtotoo gitawag sa paghatag silang mga kinabuhi alang sa kayuhan sa uban. Dili lamang sa atong kaugalingon sa pagsunod sa panag-ingnan sa labing bantugan nga alagad nga mao si Ginoong Hesukristo. Ang pagtulod-an nato dinhi mao na nga gituyo kini aron magamit sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Imbes nga mangita og gahom o pagalabaw, ang mga magtotoo gitawag sa pag-alagad. Dili ta mangita o mga bisyon nga mahimo tang labaw tungod kung ikaw gustong mahimong labaw, ikaw ang ulipon sa tanan. Mao na gipasabot ni Ginoong Hesus nga niadto naa sa iyang palibot. Bisan ang ilang mga pamilya, mga trabahoan, eskwelahan o komunidad sa tanan kinahanglan atong alagaran. Gingon dinhi, ang mahimong dako sa gingharian sa Dios mao ang pagkahimong sulugoon. Ug ang pagkauna mao ang pagkahimong ulipon sa tanan. Atong sundon mga igsoon ang panag-ingnan ni Ginoong Hesus sa iyang kaugalingong kinabuhi nga iyang gipresentar kanato karong kahaponon. Ingon nga hingpit nga panag-ingnan niini nga pagtulunan. Mianhi siya aron mag-alagad. Wala siya mangandoy o mangayo nga alagaran. O iyang katapusang buhat sa paghatag sa iyang mao ang paghatag siyang kinabuhi. Ingon nga bayad sa atong mga sala. Ingon nga bayad sa sala sa mga tao nga mituo kaniya. Ang katuyuan ni Ginoong Hesus alang sa kaluwasan sa tanan. Apan dunay buhaton ang mga tao dili sa pagbuhat aron pagdugang sa kaluwasan. Apan ang buhaton sa tao nga mao nga mutuo kita sa iyang gihimo nga kaluwasan alang kanatong tanan. Mutuo. Misalig kaniya. Kini naghagit sa mga magtotoo sa pagdala sa usa ka lahi kayo nga katuyuan sa tanan nilang mga relasyon. Laki pang ilang buluhaton sa simbahan o sa pamilya. Kinahanglan kini upag-usab ug panlantaw sa pagkalabaw ngadto sa pagsiugdan ini nga dili hinakog ang atong katuyuan kundi gugma. Kay mao kini ang kinauyukan o pinakasentro ng baruganan sa gingharian sa Dios. So agi og panapos mga igsoon, kini mao ang kinatibuk-an nga pagtulon-an sa katuyuan sa pasidaan. Ang tinuod nga kahalangdon sa gingharian sa Dios dili may tungod sa pagdumala. Dili sa pagdumala, kundi may tungod sa pagserbisyo sa uban. Ug makita kini pinaagi sa pagkaalagad dili sa gahom o otoridad. Akong balikon. Ang tinuod nga kahalangdon sa gingharian sa Dios dili mahitungod sa pagdumala kundi dili mahitungod sa pagserbisyo sa uban o makita kini pinaagi sa pag-alagad dili sa gahom o sa otoridad. Atong balikon og basa ang Marcos 10:45. Marcos 10:45 atong dungan ang pagbasa mga igsoon. Atong kusgon. Kaya ang anak sa tao wala mo anhi aron alagaran, kundi aron pag-alagad o paghatag siyang kinabuhi, ingon nga lukat alang sa daghan. Kinsa maning anak sa tao? Si Ginoong Hesus. Ang pagtawag sa mga pangulo o sa tanang magtotoo mao ang paghatag sa ilang kinabuhi alang sa kayuhan sa uban, pagsunod sa panag-ingnan sa labing bantugan nga alagad nga gisakit, gipaantos, gilansang sa krus ug namatay alang sa kapasayloan sa atong masala ug nabanhaw sa ikatulog adlaw alang sa kaluwasan ni adtong mutuo kaniya.
Kini walay lain nga atong mahigugmaon, maluluyon, matinud-anon nga Dios ug manuluwas ug ang bantugan ug pinakalabaw nga alagad sa tanan si Ginoong Hesukristo ang bugtong anak sa atong buhi ug gamanan nga Dios. Amen. Atong pagpakan atong buhi nga Dios. So atong hinumduman ang tulo ka pagtulunan. Una, mahinungdanon nga pasidaan, determinasyon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, diha sa pag-alagad, papaubos bisan adunay naglakip nga pagantos. Ang ikaduha niya na mao ni ang babag sa pasidaan, mao ni ang hinakog nga determinasyon nga mao'y mahimong babag sa minungdanong pasidaan sa pagmatuod nga kakalangdon o pagkalabaw diha sa pag-alagad o sa pagpaubos. Ang ikatulo, katuyuan sa pasidaan, pagmatuod sa kahulugan sa pagkahalangdon o pagkalabaw pinagi sa pag-alagad o pagpaubos sama sa gibuhat ni Ginoong Hesus. Magampo ta. Amahan namong alangit nun, salamat Ginoo sa mensahe ng imong gipadangat ining kapunon o Dios. Amo kang gipasalamatan Ginoo tungod kay imong gipadayag ang matuod nimong katuyuan Ginoo sa imong misyon dinis kalibutan. Ug imo sa gipadayag Ginoo nga usa ka modelo Ginoo lugad sa maong buhat nga mao si Ginoong Hesus nga imong bugtong anak ni dinis kalibutan aron pagpakamatay alang kanamo. Nini mo ang pagtulunan Ginoo tuguti amahan nga magpabilin kini sa imong kasing-kasing sa muna huna. Ug sa tanan Ginoo lugad tuguti ug tabangi kami Ginoo nga amo kining mahimo ug ma-apply sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Ug among mahimo Ginoo lugad ang mga buluhaton nga imong gisangon kanamo pinaagi sa imong gugma ug grasya nga imong ibubo sa matag usa. Salamat Lord ining kahaponon, salamat sa imong mensahe, salamat usab sa imong mga katawhan sa ilang pagpamati ug labaw sa tanan Ginoo, salamat sa imong presensya sa among taliwala. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.